adunay nangutana nato ngano kuno ang mga Katoliko ug ilabi na ang mga Catholic faith defenders, mga CFD, kanunay magwali sa matuod nga simbahan nga ang kaluwasan pinaagi man sa pagtuo ni Kristo ug si Kristo raman ang makaluwas. Manong ang Katoliko ipasigarbo man gyud ang matuod nga simbahan, ilabi na ang Katoliko. Ang atong tubag nini mga igsuon, dili man tinuod nga ang iwali nato maora nga motuot ang Kristo. Of course, motuot ta pagtuo ni Kristo, pero maghisgot gani tag pagtuo ni Kristo, apil na ang tanan niya ang gitudlo. Ang giwali sa mga apostoles sama ni San Pablo, very ecclesiological good mga igsuon. No? Maingon na to sa Ebanghelyo, wala kayo naghisgot og simbahan gawas sa kang San Mateo, Mateo 16:8 nga si Kristo nagtukod og simbahan din ang gangaan sa kamatayon dili makabuntog niini. O ang simbahan kung dunay panagbingkil dito nato husayon, no? Mateo 18:17. Pero San Pablo mo ay may husay nining tanan. Ang tanan natong gibuhat isip Kristohanon di ay ang atong pagtuo naa kita sa sulod sa maong simbahan nga maong lawas ni Kristo ang iyang gitukod. Nasa Kolosas 1:18 ningon si San Pablo, si Kristo maong ulo sa simbahan nga maong iyang lawas. So makaingon kita nga dili mahimo nga kining simbahan nga gitukod ni Kristo nga maoy atong kalig-on bisan hanggang sa kamatayon dili makabuntog niini, dili ni nato pangitaon. So if you truly believe in Christ, matuo kita niya, magpasakop ka sa iyang lawas. Kunya, kining lawas sa gitawag ta aron mahiusa niini, matud pa sa Kolosas 3:15, matud pa ni San Pablo, gitawag ta aron mahiusa niining usa ka lawas. Ug kining lawas sa maong simbahan, una si San Pablo usab ni hatag og description nga ang simbahan murag samas panimalay, household of God, the pillar and foundation of truth. O na nga ayaw pagwali o mahitungod ni Kristo, pagtuo mahitungod ni Kristo, pagtulunan mahitungod ni Kristo, kung dili nimo iapil ang simbahan. Kay ang katawhan nga gitukod ni Kristo gikan pas mga apostoles, gihimo niyang usa ka katilingban nga usa ka simbahan. Mao na nga daghan karong nagwali tinuod, nagwali sila wa na sila klaro kung sa may ilang simbahan o sila tinuuhan, basta nagtuo lang sila ni Kristo. So ilang gamiton ang buhat katudosig asik ngalan na ni Kristo magkaluwas. No? John 3:16 ang motuo maluwas. Pero ang question aning pagtuo ka? Unsa maning pagtuo ka? Pagtuo ka nga dili mo dawat sa gibuhat ni Kristo nga naghimo gyud sa katilingban aron mahiusa ta. Din ana diha ang matuod nga pagwali nga gikan gyud niya kay ang mga apostoles nga mao ang unang simbahan gingnan man niya paglakaw kamo sa tibuok kalibutan isagyaw maayong balita. Mateo 28:19-20. Ug ang mamati kaninyo mamati kanako, magsalikway kaninyo magsalikway kanako. Lucas 10:16. So kinsa man ni ron ang magwawali? Ang magwawali tanan dapat gikan sa simbahan, gikan sa lawas ni Kristo. Kasi Kristo samag usa ka lawas matud pa ug matag usa ni bahin. Kani katilingban man ni nga gitukod ni Kristo. Kita bahin ang uban magwali. Una ang tinuod ni magwawali maigsuon. Pinadala gyud gikan sa simbahan. Buhat 13:2 nga to stress Pablo, si Bernabe, sa wala pa sila magwali gipadala, giordinahan sila. Mao nga si San Pablo nag-ingon sa Roma 10:15. Unsaon man pagwali wala kay padala. Karon daghan kaayong magwawali. Nga matud pa nagdamgo sila, nagampo sila sa Ginoo, gitubag sila sa Ginoo, nga mahimo silang pastor, mahimo silang pastora, ug nahimo silang magwawali. Ang pangutana, dis amang ka nagasukad. Kinsa man ang imong magtutudlo diha nga gikan sa Ginoo. So hinumduman nato maigsuon ang giwali sa mga apostoles, giwali ni San Pablo, mahitungod gyud ni Kristo ug kita mahiusa diha sa usa ka simbahan.
So hinaot nga pangitaon ninyo. Moingon sila nga anong Katoliko man. Natural ang Katoliko may tinukod ni Kristo. Kanang uban diha nga pagsaway nila nga ang Katoliko tinukod ni bisan kinsa wala man ay basihan. No? There is only one church that can trace its roots proven by the historical record nga tinukod ni Kristo. Only the Catholic Church. The Roman Catholic Church. God bless.